Drama presents All Natin ang Aswang Ako'y asuriwan. Ako maingon. Ngaton ang tunay aso at tunay kasikan. Maong ayaw magpadyon sa baya aron dili ka magsika. Kung ako sa mapasultiyon, ako sa buyon, nang magpasa tawanon, o ang magpasaylong malaano, to give is human, to forgive divine. Sa linatin pa, to give is to humanot, and to forgive is to divino. Ako ang aso niyon. Panuwanon nga mahatag o kamay biblisyo sa kahayag sa nagkaguliyang mong una-una. Kay sa matag hantong sa tandaan, nagkalain-lain man ang mga buwanhang na muhamok sa kinabuhi sa tao. All ako ang aso niyon. Galit sa R&N Drama.